Guys, aniya na sabta sa atuang mga storya nga daghan kang makatunan. So alang sa mga baguhan ini atong channel nag-upload kitang mga storya nga daghang mga moral lesson sa kinabuhi. Almost 100 plus na atong mga video guys nga mga storya na mga sambingay nga daghang mga moral lesson sa kinabuhi. So karon guys, lain usab nga content ang atuang storya karon, storya kini sa usa ka agalon ug sa iyahang loyal kaayo nga iro diha kaniya. So true to life story ni siya guys nga nahitabo sa lugar sa Scotland. Now, kaning usa ka agalon nagbuhi siya og iro. So kining maong iro nahimong napaamo niya, nahimong loyal kay ning maong iro diha niya. Usa kini siya ka magbalantay sa karnero kining maong agalon. Unya kuyog-kuyog niya ang maong iro. Hangtod nga kining maong iro dili gyud mo bulag kung asa siya mo travel, kuyog niya mo sakay siya og series o usa pa mga sakyanan, iyahag yung makuyog kining maong iro kay magtiabaw man kung dili makakuyog niya. Now, usa ka adlaw ana guys, namatay kining maong agalon. Ug kaning maong iro, grabing tiabaw sa maong iro sadyang namatay ang iyang agalon. Now, during sa paglubong, daghan man kaayo nga nitambong sa minteryo. Ang iro naa dito nitambong punaas pinakatubangan ng iro sa daghan kay mga tawo nga niadto. Kabalugod ang iro nga kanang gisulod dito sa pansyon ihag yung amo. So hangtod nga niuli na tong mga tawo, nanguli na ang mga tawo katong mga tagtungod, mga pamilya. Niuli na laman pero ang iro nipatong na hinuon dito sa gilubngan sa iyang amo. So, giobserbaran sa mga pamilya atong namatay, ang iro wa gyud mo biya. Niabot na lang og gabi dili lang kay usa ka adlaw ang hitabo guys, kun dili na abot og 12 ka tuig, 12 years, no? Gikan sa paglubong hangtod gyud sa 12 ka tuig. Kasi wa gyud mo biya ang iro sa iyahang gipatungan sa gilubngan sa iyang amo. Susulod anang 12 ka tuig, naluoy na laman ang mga pamilya. Kanunay nilang hatdan dito among iro kay bahala man gyud walay kaon, dili gyud mo pauli, di gyud mo biya among iro. So dunay mga tawo nga mohatod magkaon dito maluoy sa iro. Hangtod guys nga niabot gyud sa punto tungod kay nagulang na mong iro, namatay siya 12 ka tuig niyang pinundo sa maong gilubngan. Namatay siya diha ra pod, namatay siya ibabaw sa gilubngan. So dinhi tamukutob sa atong sambingay guys, katong maong iro nagpakamatay gyud siya diha gyud ibabaw pod sa iyang agalon nga namatay. So guys, daghan kay lesson nga makuha nato nini. Ang lesson nga tumakuha nini is about loyalty, no? It's about faithfulness, pagkamatinud-anon. Now, sa atong pagpangalagad sa Ginoo, ang moral lesson nga tumakuha nini, nindot kayo nga mahisama ta sa usa ka sambingay nga ang iro grabe ang iyang loyalty, iyang faithfulness sa iyang agalon. Ngeno usab niya na ang ipangandoy sa atuang Ginoong Dios nga atong gilagaran, no? Nga matud pa sa Revelation 14 verse 13 to 14 nga matud pa ni Apostol John, aduna koy natdungog nga tingog ang gikan sa langit, isulat kini sukad karon bulahan kadtong mamatay tungod sa pag-alagad sa Ginoo. Unya mitubag ang espiritu, matuod gayud kini, makapahulay na gyud sila ug ang bunga sa ilang mga pagpangalagad magauban kanila. So guys, katong mao nga sambingay nagapunting kadto sa atong loyalty diha sa Ginoo. Now, in the time of Noah, grabe sa tanang tawo sa kalibutan, si Noah lang ang gisigutan nga pinakamatarong nga tawo. Munang siya mo'y gipahimo sa arka. So during sa time ni Noah, grabe ang kadautan nga gipanghimo sa mga tao. Pero adunay usa ka tawo nga gisigutan nga matarong nga mao si Noah. Grabe ang iyang loyalty, ang iyang intimacy sa Ginoo.
nga sa tanan nga instruction sa Ginoo nga ipabuhat niya gibuhat gyud ni Noah. So kana nagpakita na siya sa pagkaluyal niya sa iyang agalon, pagka-faithful niya sa maong nga buluhaton. So mausab kini ang gipangandoy sa ato ang Ginoong Dios nga gialagaran nga kining mahimo utang faithful, mahimo utang loyal sa ato ang agalon nga mao ang Dios, even though wagi man ta og mga kanang gitawag og perilous time in the last days nga mudagsang ang dautan sa katapusang kapanahunan. Pero atong hinumduman nga niingon ang Biblia sa Matthew 24 nga katong mulahutay maugyoy maluwas mamaluwas, no? Matthew 24 verse 13 siguro kay niyon man ang mao nga chapter nga sa katapusan daghan unyang mamiya sa pagtuo tungod sa pagdagsang sa dautan, daghang mabugnaw sa pagtuo tungod sa pagdagsang sa dautan. Now si Jesus ni mention siya nga ang pagbalik niya may sama sa panahon ni Noah, no, nga grabe kadautan ang mga tao, walay namati sa wali ni Noah. Okay? Pero si Noah nagpabiling faithful, nagpabiling matinud-anon. Wa siya mo bulag sa iyang poste, wa siya mo biya sa tahas nga gihatag sa Ginoo. Now sama sa sambingay guys, nga ang usa ka iro wala gyud siya mubulag sa iyang gipustihan, no? Tungod sa iyang pagka-loyal sa iyang master, sa iyang agalon. So iyon usab niya na kita dapat ang atong agalon, ang atong Dios. So kung unsa may mga tahas nga gihatag niya kanato, no, isip usa ka Kristohanon, so dili kita mo biya sa atong pagka Kristohanon. Kay niyon man tong bersikulo kanina nga bulahan kadtong mamatay nga nag-alagad sa Ginoo. Okay? So bulahan kita hangtod sa katapusan sa atong gininhawa nga namatay ta nga naatas pagpangalagad sa Ginoo. Nganuman kay niyon siya ang espiritu mitubag sa mga bersikulo nga matuod gayud kini ang mga bunga sa ilang pagpangalagad magauban kanila. So dalaygon kaayo kay ang mga bunga sa atong paghago sa pagpangalagad magakuyog kanato ug adunay ganti nga gitagana ang Dios kanato. So kining maong sambingay it's about loyalty. Now ato ang pangutanon tong kaugalingon, kumusta man ang ato ang loyalty sa Ginoo karon? Kumusta man atong pagka-faithful sa Ginoo, sa mga tahas nga gihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi? Kumusta man? Now atong kumustahon ang matag usa nato kaugalingon kung nagpabilin bata sa tahas nga gihatag sa Ginoo sa atoa, or nagapadayon bata sa atong pagpangalagad, no? Sama sa maong sambingay nga bisan wala na niya makita ang iyang agalon pero still nagpabiling close siya diha sa ibabaw sa panson sa iyang agalon ang maong iro. So guys, represent kini sa atua nga magpabilin kitang makigsuod sa Ginoo even though atong Dios dili makita kay espiritu matud pa sa John chapter 4:24 nga ang atong Dios espiritu busa kadto magsimba kaniya, magsimba diya sa espiritu o sa kamatuoran. So bisan dili nato makita ang atong Dios nga gialagaran, magpabilin kitang faithful sa iyang mga gibutang nga tahas sa atoa. Okay? So guys, dili lang ta kutob sa atoa nga sambingay karon hopefully nga aduna tay nakatunan, aduna tay mga lesson nga nakuha sa mga sambingay about loyalty o faithfulness sa pagpangalagad sa Ginoo. So, kung bago pa kani nga channel, be sure guys nga nakasubscribe ka para updated ka sa daghan natong mga video about sa mga sambingay. O kung may time ka, aduna tay mga daghang sambingay about sa Kristohanon, no? Kaning sambingay mga storya ni guys nga pwede kung usa ka leader sa church, pwede kay nimo ning magamit as a preaching illustration para mas mapahaom nato ang mga topic o mapasabot nato sa mga tao ang mga bersikulo nga ato ang ginagamit sa maong teksto o sa maong topic. So guys, daghan na kayo tang mga sambingay. So God bless. Kita-kita na buta sa next video. Glory to God. Iya ang tanang dungog ug kahimayaan.